Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mag-birthday na sila Nobyembre 2, boss. Mayo. Hello, boss. Boss! Hello! Boss! Hindi up naman. Bordo! Maayo! May biyang pagkanuunig man ni. Wa may padangog na sulti. Nga kuha ang inyong bonus. Uy! Sakinan sa polis nga nagpaingon sa akong nimutakan. Biisay, bagag sa ilong. Nagkamalay na tingali sila. Nga ako'y nagbira at itong bago lang namatay. Nga nagsakay og motor. Pakusgi ang pagpadagan ni imong motor, please! Agwanta lang sa agapito, ha? Doon lang sa ospital. Sakit ang imong samad. Akong lubot maroon sakit. Ha? Utsay? Puso ka yung dagang aling utol. Kada ang isa lumaroon puso mo utol. Aw, abi na kong gisakitan na kag maayo sa imong samad. Agapito, doon na lang kita sa ospital. Laban lang yun. Laban lang. Kay, ibaong na sa Niapingon ako ang pulis. Mag-inartista ko. Kunuhin stroke ko. Yan, maglisod ko sa paglakaw og pagsulti. Yan sa... Uy. Bro, tara. Isa mo ang kriminal nga itong kita. Tuwa na. Maya, madayon na na. Tuwa na sila. Namiya na sila. Daan pa yun lagi ko. Bisay. Bangag sa ilong. Ako'y ilang gipangita. Ay, unsa naman rong urasa ay. Hapit namang mag-alasit at gabi iwa pa man mauli ang pinangga kong apo. Hain man Dennis agapito. Katon nagsuray-suray. Walang sa mabalakan ako din nga ako rang usa. Nayatis na. Ay, pastilan ni mo dalaw. Ay, pangitawang ko sa agapito. Siya ro, wa pa sila mamuhi. Ang saday na, doon na po day overtime ang mga estudyante. Agapito, laban lang yun, ha? Niya na ta sa ospital. Agwantahan lang yun ang sakit. Ay. Salamat sa iyong pagkuyog na ko din yung Ayaw pagsigig sulti. Kay paingon ka na sa operating room. Unsa? Tambalan man ang imong samad agis kutsilyo. Nagisi ni nga akong tiyan. Pinahan ko kaduha. Ikaw ba? Ayaw na lagi pagsigig tabi. Kaya nagsige na mag-agas ang dugo, oh! Asa man ako pangitaan ning akong apo. Asa Ay, man Madi Dolor! Ay! Ay, asa man going nga naggali man ka, ha? Ay, sa akong samok-samok ka, Made. Kaya gikubaan ba ako dere? Ay, parang nangutan na lang gani ko, samok-samok na. Kay nga naman Madi Dolor nga gikulbaan man ka. Hey, Made! Wa pa maulay ang akong apo. Kinsa man? Na! Ay, kung pangutan na kinsa, Made, ha? Kay silingan ka ayot. Kay bawbaya ka kinsay akong apo nga si Agapito. Ay, kung palagutan, Made! Basig tumban ko ng imong liog. Uy, suko malagkagkalit diha, uy. Wadi ka kay boss na hitabo ni Agapito? Bade, yatak-yatakan ko ng ngalangalan ni mo. Ay, kaisog ba? Kaisog ba? Kaya kinaon sa man akong apo, Made. Hala in taon, Madi, oy!
Nadunggaban man siya, God! Butang ika, Dolar! Excuse me. May pangutana lang ko ni mo siya. Nurse ko. Kisay mo nga. Ay, nurse, nagsikig agas ang dugo sa iyang samad, oh. Unahan ninyong tahi ang iyang samad. Miss, is open na mo din sa ospital. Nga manay among buhaton. Kisa man ka. Igon sa man ka ni pasyente. Asawa! Obre! Aray! Ang akong samad. Ay, ay. Ay, pastilan, Dolar! Ay, Lord, Senyor Santo Niño, ayaw intan, tuguti ka daw tang may tamo sa akong apo. Naay mga nurse, akong pangutanon kung hais agapito. Ma'am, excuse me, ma'am, mangutan ako. Hain man ang lalaki nga nadonggaban. Unsa? Nasa morgue ng ospital ang akong apa! Agapita! Kumusta na pasyente ni mo, Mrs.? Human siya na operahan. Nakatuog na siya, nurse. Okay, sige. Kung makamata na siya, niya sakitan gani, patumaralag pain reliever, ha? Nadiha ang pain reliever, miss, oh. Sige, nurse. Salamat. Kung di ay mo anhiyo niya si Doc aron pagkumusta sa pasyente. Pabuta lang si Doc, ma'am. Salamat. Kinatahin na gitaw ng sama di agapito. Gamay ra ko nung samara matod pas doktor. Pero lawom kaayo kay naduot man sa pagdunggab. Animal gid screen to eh. Salbahis. Musamot gid nga dili na ko niya. Ni anak ko sa morgue. Nagihabulan nga naaibabawan ng taas nga lamisa. Diyos ko! Diyos ko! Nga nung gibiyaan mo ako! Nagkurog nga akong mga tuhod. Hindi ko makatuo gawa na nga akong apo nga si Agapito. Nagalain sa akong gibati. Hindi ko makatuo inidiligan. Agapito! Ingat ang gibiyaan ko ni mo apo ka! Agapito! Agapito! Ayaw kong pumisa ko Ayaw tao palagig ako sa minatay kay basig. Ayaw kong pumisa ko pag ako lagay sa kong apo. Kuhan man ko lula, kuhan ba? Anong gibihan ko ni mo ako pinanggang apo? Nga man. Tapara ko lula, tensa, hawas lagi, hawas. Pero kuhan naman ni mama, oy. Hawas ka diyo, lula, sige na be. Ano ba ka? Ganang imo magkumbungan nga bigakos magusa kong apo, ha? Kinsa ka? Imbalmer ko din sa ospital. Ako'y nagbalsama na minatay na. Ikaw nagbalsama sa akong apo! Ikaw! O, ako. Huwag kay katungod na mapugong nako! Sa pag ako sa akong apo, kapinanggakay rin ako sa agapito! Grabe mo kung kakang nagkakakos minatay ko. Ay, pagbuot! Gisakitan kong mas naitabo sa akong apo. Sakit! Sakit kayo kamatayon sa kong apo! Agapito! Lula, di man na si Agapito, Lula. Ansay? Kakailan mo kuha ng minatay nga imong igakos kay amo minislingan. Ha? Naon sabiya kay... Nga, kuhan ba? Nga na nang minatay nga. Kuhan ka nang imong igakos-gakos na si kuhan na si Marciano. Tiguang naman po nang minatay ay. Posible siya kaya na ng imong apoy. Tiguang na. Gasan mo. Imong apo, tiguang pa magalan ni mo. Butangi ka, Dolar. Kung dili siya sa Agapito,
Mahal mo day ang akong apo. Uy, ang butoy, wag ko may bao. Ah, Gusto ka mo tanaw sa minatay nga imong gigako sa pakiton ta ka. Ay, ay, Kuwaon ako ning puti nga kuan ha tabil ha. Puti nga puti nga habil tabil man kanang puti nga habol ba. Na ha. Oh. Butang ka dolar, matiguwang pa manin ako. Minatay, nagbaklay. Ina tayo, wala ni mamao. Bidasan na ito. Uy, uy, sige kalula, uy. Agapito? Kasakit. Ay, kadiyot sa ha. Doon ay tambal nga ipatumar ni mo. Unsa na? Ay, imna ni o. Tambal ka ni. Para man para unsa man tambala. Para pawa sa sakit nga imong gibati. Tumara ni. Dawatan ning tambal o. Ingon man tubig. Ay, kadiyot sa di ay kay maglisod man day kag bangon no. Kini na gamita ang baso niya. Butangan na lang akong straw aron makasuyop ka sa tubig. Okay na? Natuna ni mo ang pain reliever? Okay na, pre. Salamat, ha? Agapita! Apo ko! Sila na doon. Niya siya, pre. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!